Tuman kami siyas, kami kani mo nagahandong, ikaw man ang paglaong, kana mo nagahulat. Aduna ko idugang nga mga intentions alang sa mga birthday celebrants. Sila si Juan Antonio Gorgonio Dalumpines, Charles Bebe Amelianusa ug Ivor Sabit. Alang sa hingwit nga kayuhan ni Ingrid Peren Ingbino ug Edgar Hituaban. Alang sa makalag nila ni Father Inocentes Lukay-Lukay, Father Leo Fernandez, Father Manuel Narcico, Sister Gloria Ando, Andy Biliganyo o Tranquilina. Sa ngalan samahan o sa anak sa Espiritu Santo, Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon uban ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanan nato mga panungdan. Atong gilaki paghalad ang atong maigsoon nga nara sa balay nga kanunay mi-follow ni atong Santos nga misa. Aron mahimo kitang takos sa paghalad, ato karon hinulsulan ang atong sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaniyo maigsuon nga nakalapas ako dako yamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa pagbuhat sa kinalang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o ganiyo maigsuon anyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong masala. Dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampo kita o Ginoo sa imong kaluoy dungga ang amo mapangamuyo, pinaagi sa grasya sa imo anak nga muduaw kanamo, hayagi ang kangitngit sa amo makasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Pinutlogi ka sa basahon sa Numeros. Ug sa pagtanaw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagkampo ang tagsa-tagsa kabanay sa ilang dapit. Gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo ug siya miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw kaayo pananaw. Mao kini ang gipamulong sa mga tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios o nakakitag pananawon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya apan wala taptapi
ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tulda mo, O Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman daplin sa suba, sama sa mga bulak nga gitanong sa Ginoo, og sa mga kahoyng sidro daplin sa katubigan. May tubig nga budagayday gikan sa iyang mga kabo, og mo patubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang agag, og mo uswag ang iyang gingharian. Unya mipadayon siya og sa pagsulti og miingon. Mao kini ang gipamulong ni Balaam, ang anak ni Beor. Usa ka tawo nga tataw o pananaw nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios og nasayod sa kaalam sa labing halangdon og nakakitag pananaw sa labing gamhanan. Natumba siya apan wala taptapi ang iyang mata. Mitanaw ako sa umaabot ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel, ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro. Mudugmo kini sa agtang sa Moab, ug mobuntog sa tanang anak ni Seth. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloi ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ipahibalo ka nako, O Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako kay ikaw Dios man nga akong manunobos. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Hinumdumi nga ang imong kaluoy, O Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa sa kakaraanan. Sa imong kaayo hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Tudloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Maayo og matarong ang Ginoo. Giingon niya niini pagpakita sa dalan sa makasasala. Gitultulan niya ang mapaobsanon ngadto sa katarong. Gitudloan niya ang mapaobsanon sa iyang dalan. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Manindog palihog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus may balik sa templo ug samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mapari ug ang mapunuan sa mga Hudiyo miduol kaniya ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat nining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo nining katungura? Sa Jesus mitubag kanila,
Mangutana ako kaninyo ug usa lang kabutang, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag? Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Nag-ingnanay sila, unsa may atong itubag? Kung mutubag kita gikan sa Dios, maingon siya kanato, nganong wala malagay kamo mutuo kang Juan. Apan kung moingon kita gikan sa tao, mahadlo kita sa buhaton unya sa katawhan. Kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giinglan nila sa Jesus, wala kami masayod. Ug maingon siya kanila, dili ko sab kamutog anan sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Manglingkod palihog. May son, may gabi naton tanan. Ang kining context nato ang nag-una niini, ang atong Ginoo sa pagsulod niya sa templo, nakita niya ang daghan kayo mananap. Kay sa una god, ang paghalad, ang ihalad, mauman ang mga mananap. No, nati nga karnero, nati nga kanding, o salampati, o uban nga malanggam. Unya, imagine na, kung naidahan ang karnero, kanding, baka, di ba manimaho? So, naara sa duol. Unya, ang usasan ini, dili maayo ang ilang pagpalit. Kay ang kantong uban nga mga mananap, palito lag barato. Panalitan, kini 1,000 pesos unda kining maong karnero ha. Pero maingon lang ang taga-templo, kanang murag dunay daot gamay ang imong mananap. Ato lang ning paliton o 500. So mapugos, baligya 500. E tingali, inigbaligya na sad, ilang ibaligya mahal, 1,200 kining maong karnero. So ingon ana mo ni ingon Ginoo, ayaw ninyo himuag taguanan sa mga kawatan o mangingilad ang balay sa akong amahan. So gilimbuan sa Ginoo ang malamesa ug uban pa. Ug mao ni question kaniya ang makadagkuan sa mapari ug ang mapunuan sa Hudiyo didto sa templo. Diin man unsay makatungod sa pagbuhat niini. Ang Ginoo wala siya mosulti, wa siya makiglalis. Tinuno gisumbalik niyang pangutana ang mga Hudiyo. Ang iyang ang mapunuan sa mga Hudiyo. Gipangutana niya, si San Juan namunyag. Diin man gikan iyang katungod sa pagpamunyag. O moni maisoon na dilema ang mga opisyalis. Tungod kay kung maingon sila gikan sa Ginoo, pangutano sila ngano wa man kamo modawat ni Juan. Pero kung insad gikan sa tao, basin ang mga tao sa palibot, mubato kanila, patyon sila kay wala sila mutuo ni San Juan. Busa ilang tubag maigsuon, simple ra kaayo, wala kami masayod. Ug tungod ini ang Ginoo sad mo tubag diin gikan iyang otoridad. Ang atong mapupo dinhi maigsuon mao nga bantayan nato ang garbo, pride. Kay kining mga tawhana, ang mga pari, no, ang kadagkuan sa mga pari o mapunuan sa mga Hudiyo nga may question sa atong Ginoo. Dili sila buot nga mawadag authority. Kay nasayod man sila, pinaagi ni San Juan, daghan kaayo namiya kanila. Tuwa sila na minaw ni San Juan nga magsinggit, hinulsole, biya kamo sa masala, o pagpakita sa pagbiya, pabunyag kamo. O daghan kay naglinya nga nagpabunyag, kay buot silang mahiduol, makatagamtam sa kaluoy pasaylo sa Ginoo. Apan mo ni sila, tungod silang garbo, wala sila makahimo ni ini. So, dili sad sila kadawat ni Kristo nga dunay otoridad.
Gani wa niya siya dawata nga magtutudlo nga usa ka propeta. Giilalang nila sa Jesus nga anak sa panday, taga Nazareth, taga Galilee. Noon, o look down pag yun, ingon, doon na bagoy maayo gikan sa Galilee, nga taga bukid man na. No, uneducated, wa na'y hibang kaagan, kinibunga sa ilahang garbo. May soon sa atong kinabuhi, atong itugot sama ni San Juan, mitugot siya nga ang Diyos adunay otoridad sa iyang kinabuhi. Nga adunay bahin ang Diyos sa iyang mga huna-huna, sa iyang plano sa kinabuhi. Dili siya modritso. No, ako rani. This is my right. Wa na'y labot ang Ginoo. Sayop. Kay kita, dili tag-iya sa tong kaugalingon. Anaagyod ang Ginoo. Paapilo na to ang Ginoo. Magpagiyagyod ta. Palamdag kita sa Espiritu Santo. Kung doon ay importante kang desisyon nga himuon, musangpit kita, hatagan kita kaalam. Kay kita huyang, no? Dali kita masayop. Ang dili kita magmahay. Kung maglibog kita, sangpito na to ang Ginoo. Kay dili man kita nahibalo sa tanan ang Ginoo manggayod. Mga santos kami sa atong pangayoon sa Ginoo. Lamdagan unta, hayagan unta ang atong kasing-kasing. Giyahan atong kinabuhi. Nga padayon kita sa pagpanaw. Panaw puno sa paglaom, pero panaw nga ang uban nato nagsangkiig sa mga problema. Apan wala mo surrender. Kay ang gilauman, mauman si Kristo atong manunubos. Mga taliwala sa kaguliyang rung panahona o bisan sa atong nasod, magpabilin kita nga nakatutok ni Kristo atong Ginoo. Kay kung walay Ginoo, magguba ang atong kalibutan, ang atong kinabuhi. Apan diha ni Kristo, magpabilin kita nga dakong buhi mapuno sa paglaom. Uban ang dakong pagtuo, magampo kita sa Dios nga iyang dunggon ang atong mapag-ampo ug maingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian, ug ang mga relihiyoso, magsalamin unta sa Diyos nung gugma, pinaagi sa ilang amahanong pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, manumbaling og muhuna-huna sa laraw sa Dios nga inanay mapadayag diha sa ilang hitabo sa kinabuhi matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga amahan mapakitag linaing gugma o pagtagad alang sa ilang kabanayan, pinaagi sa ilang kakugi o sulundong pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nagsagubang o krisis diha sa ilang kaugalingon o diha sa pamilya, makabaton sa paglaom o pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomot. Mapayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga pinaagi sa pangama ni Maria, o sa mga santos ang mga himalatyon, makakaplag o kahupayan sa katapusang mga gutlo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, tabangi kami nga magkahiusa, isip usa ka banay, ubos sa imong pangamahan,
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod paliw. Daikon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, gragikan sa imong kamang gihatagon. Hadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yutam. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanod sa kalakalang kanahamos. Daigon na Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa aturan. Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo og akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagam sa tanan. Dawaton uta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig sa himaya siya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ni santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga magihalad gikan sa imong mga hatag. Ug ang nagpulos sa mong pag-alagad dinhi, mahimong ta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa maanghel sa langit nagasangyaw kami sa mahimaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dagon ang nagaanghi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gadika o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu ang pagsantos magasa, ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pausab bihatag nini ngadto sa yamatinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron naman sala mapasaylo, buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ani. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, dagahalad kami kanimamahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga angayan, gamo at tubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mansimbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ni Mildefil o Ruben, iyang kaabag nga mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumlumisab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostolas, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, ilabi na si San Vitalis. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy kahimayaon, pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maigsoon, gitudluan kita pagsangpit kanunay sa itong langitong amahan ug busa, magiusa kita, ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw, nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo malaging harian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imo maapostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon to'y pakita ang timaan sa atong pananigsunay, panagdait manaa kaninyo.
nga nagawak tang sa mga sala sa kalibutan kaluy kami kudero sa Diyos nga nagawak tang sa mga sala sa kalibutan kaluy kami kudero sa Diyos nga nagawak tang sa mga sala sa kalibutan at hagi kami sa kalihinaw. Kini mao ang kudaro sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, ulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Umali ka, ay paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagahulat kanimo. Umali ka, og lamdagining kadulom, ang tanang kanasuran nagmasulubon ang pagdumon ug ang pagkamapahitas nga dalakan namo sa dakong kapilihan. Umari ka, ikaw ang among ilauman, luwasa kami sa kadautan. Ang pagdumon ug ang pagkamapahitas nadala ka namo sa dakong kapilihan. Uman ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan, luwasa kami sa kadautan.
Magampo kita. Magpulos sanda kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay. Matuduan na nimo sa bahigugma sa mabutang nga langitnon ug tunhay. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahinumdum maigsuon ang misa di Gallo sa Cathedral magsugod alas 4:30 sa kadlawon. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.